Unang ug ako ning i-relate sa resulta sa eleksyon karon, kusog kaayo ang espiritu sa unity. Dili ko maingon tungod ni Bongbong Marcos or tungod ni Sara, pero ila manggong gisagop ang kanibang gitawag natog pangandoy or gugma sa kahiusa, unity. Matod pa ni Kristo, ang nasod nga magpunay away malusno. Ang pamilya nga mag-unay away malusno. Ang parokya nga mag-unay away malusno. Pero kung magkahiusa, ang sa may hitabo, mulambo. Matod pa niya, ako ang punuan sa paras, kamo akong mga sanga. Magpabilin gani mo nako, mamunga gid mo og daghan. Pero mawa gay mo nako, sabi hitabo, malaya mo og isugnod. Katubitang pagdamag sa bagyong Udit, daghan man kay nangabali nga mga sanga ato, dagkong sanga kanaging ato diya kilid, mga kahoy nangabali ting dagkuag sanga sambag dako pas lawas dako puspos in town. Nangalaya gito sila, pero tanawa ang nahibilin, bisan pag hapit gipanitan sa hangin hurot gyud tanang dahon, pero tanawa karon no, awa mong tanaw, awa di ba nanahon na nanahon ngano man wa man mabuwag sa punuan ana. Dili tingali ko muingon nga sayop ang maong mga kahimtang, pero amazing lang ba nga kining unit team, labi na gid si BBM, Bongbong Marcos, murag ang pagyubit, ang pagpasangil o ang tanan nga mga judgment ngadto niya pulos gyud negative. Kawatan, anak sa diktador, tax evader, ang sa padang uban diha, basta kaning tanan yung negative nga gipahamtang ngadto niya. Ako na lang ning isulti karon, wa man ko magtabi-tabi ani sa una, pero naka-appreciate gyud ko sa iyang batasan nga mura siya og si Kristo nga ang tanan nga mga kanang pagtulisok, tanan nga pasangil, hangtod na lang nalansang siya sa cross, sige lang yapong pasangil, pero wa gyud bisag usa ka pulong nga migawa sa iyang bakba nga nasuko siya, nga mireklamo siya, nga mingbahos pod siyang atake, wa gyud. Motong ang basa pa lang nako sa iyang kinaiya nya, niabot sad nga rin ni Inday Sara nga nagkahiusa sila anang positive campaigning, nakaingon ko kanilawom kay nigdot ato pa lang pagsugod pa lang nila ba lisod kay ni kuanon, lisod kay ni buntogon, pragod anang lalaki manguyab sa babae nga inos babae, bati ni mong kapobre nimo, kabugo nimo, animal nimo, ana ba nya ang laki di ra gyud magtingog, ana ra gyud, ana ba nya sige lang yung dot ana no, oy adugay matukhangan ginang bayhana mudot mudot na pragod na mga asawa, sige kulatas bana, sige ikaw bana ka, ikaw pistiha ka na kay nasuko lagi ang bana, di ra gyud magtingog, anap tamparuson, di ra gyud magtingog, magsige ra gyud ingon I love you, ana love you ka diya patyon tikang buanga ka na ana, oy di nadamtag buntag oy matukhangan gina ngano man tungod kay musud lagi ang espiritu, di na ni magkinahanglan og Katoliko ba ka, Kristiyano ba ka, Islam ba ka, or unsay imong relihiyon, kay ang Ginoo man sa tanang katawhan. Kung dad-o nato ang iyang espiritu, the spirit of the Holy Trinity, oneness of one God with three persons, kana porti ginang nindota, ma-apply gini sa tanan atong mga sa tanan sa business, tanawan ng business establishment ug kuanay ta diha, magka away-away na mga board of directors or mag-away-away ang mga managers, lusno ginang imong business, pero magkahiusa o saray kausa, mulambo gina. Ug mao na ang misyon nato. Nya kumusta mamoron sa inyong pamilya?
nagkahiusa mo. Di ra ba mo parehag partido atong pag kanaganing before sa before sa election. Hinaoton ta nga karon mo concede na. Makiglamano na. Doon na ra ba ko'y nahibaw ang pipila ka mga banag asawa nga nagbuwag og higda kay dili sila pareha og partido. Maglalis man sila, buwag la sa kuno. Ambot og nagbalik na baron sila ka. Og nakita nako karon akong gitan-aw sa news mauni ang sugod atong 2012, 16 ba to? 2012 hangtod karon mauni siya kinadak-an og percentage sa nibutar nga mga kuan ba mga voting ba niabot tag 65 million. Ang pinakataas nato 61 million man to panahon ni Duterte, karon kuan ron 65 million kuno ang nibutar. Nya nakita nako pagbutar nako ba nga itang hapsay naa ang kalinaw wa tibok Pilipinas aduna lang to yung murag pinatyanay duhara ka buk patay. Nag-away lang tungod atong sa den BCM nga nasayop unya nagsige nagpinasan ng linay hangtod na sangko sa away, pero dili gyud ingon nga kanabitang gubot ana. Generally malinawon malamposon dinhi og sa abroad. Kini usa ni ka indicator nga ang Ginoo nanalangin kanato. Yes, naagya po ni mga negative nga mga hunahuna, pero mulaom ta nga ang atong kahuyang nga tawhanon basta mo higugma lang tas panaghiusa, mo higugma ta sa atong isig ka tao, labi na isig ka Pilipino, masulbad ang tanang problema. Muna iampo nato ang mga nidaog nga unta mahigugma sa mga nangapildi. Iampo na ha, niya tudloy silang namoy kaila, higugmaa ang napildi, ayaw daog-daoga. Naraba sa uban maingon kining barangaya wa ko kadaog dinhi wa na gyud mo roy tubig. Ayaw kay muhubas sad ang imong tubig ug di na ka makighiusa muhubas pug ka. Dunay usa ka politician nga akong kaila nga ang iyang style pagdaog diya sa eleksyon kadtong mga lugar nga wa siya kadaog mo'y giuna niyag hatag og project. Pagsunod eleksyon landslide. wa naon siya kontra kay matud pa niyan tagaan ko ning akong suodaan okay naman na, pero kadtong wa nako di nako suod akong unahog tabang mo suporta na to mo sa mo kay init dire, pero ana bang style ba ang nidaog mahigugmas mga nangapildi, ang napildi sad higugmaa ang nakadaog. Unsaon man paghigugma ang nakadaog atong respetuhan, tabangan nato pagtan-aw unsay maayong buhaton para sa atong katilingban. Ang atong buhaton is gitawag din nato siya og active participation. Kana bang kamautang mo check and balance sa ilang performance, pero dili aron dauton sila, kung dili aron atong ipakita unsay posibleng wa nila makit-i para sa kaayuhan. Para kung nas imong bana o sa imong asawa o nahigugma ang bana sa asawa unsa may buhaton, tutukan na niyang naong sa iyang asawa niya iniday lakaw mingon siya day ayaw usa siya nga naman murag wa mag-angay ang badli sa imong kilay ana. Di man to makita sa asawa ang bana nga nahigugma, makakita ato, pero wa niya ina hibat man ang imong badlis makasuko man na time sa day murag wa man ni mag-angay sa ako itsik pag-check na sa tanawan sa bitaw no man di taas-taas man ni pagkabadli sa pikas imo nang angayon ikaagay sa kan na gwapa na ka kisbe ana day di ba mura sa kugbana no. Di imagination na ako kamosan no, pero magsinawayay mo ana lisod kayo. Mananglitan ron imong bana hubog, porting hubuga, di nahapit ka klarog lakaw, unsa may imong isulti niya, magyaw-yaw ka, mayingon ka, ikaw patuyang kag inom, yawa ka, ayaw, magmaoy no na, mga buak no na tanan imong kanya, ang imong buhaton, kay magwarawara naman na siya, kay di naman nakatarong og lakaw, imong tabangan,
diri agbay nako be kay ako kang tabangan aron makatarong kag lakaw. Mana din na imong bana, believe jud ko ani akong asawa gyud, buutan kaayo. Ay naman imong kwarta siya, horot na. Nya, sa may naitabo siya, napay utang dito. Mingon din imong asawa, sige lang, ning kamot lang ko og magpanglaba kay ako nang bayaran. Oh, nindota no? Mana mo? Lingo-lingo na mga yawan-on ay.